Chapter 7. Ang lunok. Ang Ginoo miingon kang Noe, sakay sa arka uban sa tibuok mong panimalay kay sa tanang mga tawo ikaw lamang ang nagbuhat og matarong. Pagdala og 7 ka parisan nga laki ug bayi sa tanang mananap nga giisip nga hinlo, apan tagsa ka paris lamang ang dad-a sa mga mananap nga giisip nga hugaw. Pagdala usab og 7 ka parisan nga laki ug bayi sa mga langgam aron dili sila mapuo. Kay human sa 7 ka adlaw gikan karon, paulanon ko 40 ka adlaw ug 40 ka gabi aron pagpuo sa tanan kong binuhat nga may kinabuhi ibabaw sa yuta. Ug gituman ni Noe ang tanan nga gisugo sa Ginoo kaniya. Si Noe nagpanuigon og 600 sa dihang gilunupan ang kalibutan. Siya ug ang iyang asawa ingon man ang ilang mga anak uban sa ilang mga asawa na nakay sa arka aron dili sila mga matay sa lunok. Ang tanang matang sa mananap nga hinlo ug dili hinlo ingon man sa mga langgam na nakay sa arka nga nagtinagurha, laki ug bayi kuyog kang Noe sumala sa gisugo sa Dios kaniya. Ug pagkatapos sa 7 ka adlaw, gilunupan ang yuta. Si Noe nagpanuigon nag-unom ka gatos. Sa ika-17 nga adlaw sa ikaduhang bulan, mibuhagay ang tanang mga tubod sa tubig gikan sa kahiladman sa yuta ug nangaabli ang mga bintana sa langit ug nag-ulan sulod sa 40 ka adlaw ug 40 ka gabi. Niadto gayong adlaw na nakay sa arka si Noe ug iyang asawa uban sa ilang 3 ka anak nga si Sem, si Ham ug si Japhet ug ilang mga asawa. Nanakay usab uban kanila ang tanang matang sa mga mananap, mga ihalas ug binuhi, mga dagko ug gagmay ug ang tanang matang sa mga langgam. Laki ug bayi sa matag matang sa tanang binuhat na nakay sa arka uban kang Noe, sumala sa gisugo sa Dios. Unya gisiran sa Ginoo ang putahan sa arka. Nipadayon paglunop sulod sa 40 ka adlaw ug milalong pag-ayo ang tubig ug milutaw ang arka. Milalong pagayod ug dugang ang tubig ug ang arka naglutaw-lutaw niini. Gilabihan gayud ang pagsaka sa tubig nga gilapawan niini ang tanang habog nga bukid sa kalibutan. Ang tubig nilapaw og mga 7 ka metro sa tungoy sa kabukiran. Busa na nga matay ang tanang may kinabuhi, ang mga langgam, mga kahayupan, ang tanang gagmay nga nanapog ang tanang tawo. Ang tanang binuhat nga may gininhawa nga nagpuyo sa yuta na nga matay. Gipuo sa Ginoo ang tanang may kinabuhi sa ibabaw sa kalibutan, ang mga tawo, ang mga kahayupan, ang tanang gagmay mananap ug mga langgam. Si Noe lamang ug ang iyang mga kauban didto sa arka ang wala mamatay. Ang lunok misugod paghubas human sa 100 ug 50 ka adlaw.